So na ako yung nakita niya Facebook post ba, mga Sunday pa na siya gi-post niya, murag gikumo to kong heart ba nga nagtanaw ni nga post. Credit sa kana nag-post ani si Sir Yama Onyade yung nasa screen. So mo na gi-share sa nisa sa lumad taga San Remeo nya murag og naluoy bitaw sa bata bitaw nga gi-post bitaw. Kanang mo na yung message ba? Amo na yung caption sa gi-post. Hi, kumusta na akong mama? Ako si Angelo Limbaga, nagpuyo sa Batad, San Remeo, Cebu. Gibiyaan ko ni Irene Limbaga, nga mao ang tinuod nako nga mama. Palihog ko og duaw nako diri sa ilang mama Judith sa Batad. Hinaot nga magpakita ka nako ma. Kay dako nako wala ko nakailang nimo. Nibiya ka nako magduha pa lang ko ka tuig. Ingon ka imo ko balikon kay mag-birthday ko pagka September 1, 2010. Mag 2 years pa lang ko ato. Mama Irene, pakita na nako please. So while nagbasa ko ani guys, mura kog na naluoy sa bata. Muna ako nagibuhat karon. This video is not for fame ha. Gusto lang ako mo help. Muna ako nagibuhat nga video. Kung nakita ka ani, palihog kog share, palihog kog kuan para ma-spread ni siya kay para maabot ni kang Ma'am Irene Limbaga no. Nga may ako yang tinuod nga mama. So nakipuyo ra din ni siya ang bata ato ilang Judith sa Batad. Ginala ko maabot ni sa iyang ginikanan kay ang bata, luoy kay ang bata, dugay na kay panahon nga hita sa siyang mama. Almost ko na 12 years na siguro or 11 years. Mo ko masayop 11 years na siya nga nangita siyang mama. So na siya sa 11 years old or 12 years old. Naa siya na ng mga idara. Naluoy ko sa bata mo nang Ma'am Irene Limbaga, kung nakabati ka ni please ko duo sa imong ma'am, sa imong anak nga naa karon sa Batad, San Remeo, Cebu. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So, what's up sa inyo mga kalapok, no? Welcome back sa mong channel, no? Bro, nakalimutan ko sa akong pag-vlog, no? So today, before me mo proceed sa among buhaton karon, no? Please like, share, and subscribe sa among YouTube channel, no? Oplok TV. So karon, among mission karon kay akong manghod kanay. Si Angelo kay nagsige na siya diet karon kay lagi kay nindako na siya guayo. Ay mga sanina, mga dagko na kayo po. Ang ako mga tinubuan nga mga sinuot na ko kay siya na mo suot. Kanya karon, mo na imong buhaton. Ako siyang gi-challenge. So since narami mi diri sa among lugar, no, narami sa among playground, duwag basketball ra, open na diri among basketballan. Pili lang ka kung ari ka sa mubububo o ato ka sa taas-taas. So kani, ay ang buhaton day karon. Iba na kan sa buhaton? Sige mo na instruction na. Paitsahon di ka. Once makaigo ka, ganahan ka mudaot. No, so mo ni imong buhaton nga para mudaot ka. Kay wala na ko lang yung content, mo na gid ni. Paitsahon ako si Angelo. Are lang, murag distansya gamay. Paitsahon ako sa diri. Nya once makaigo ka ni ka, naa kay 5 pesos ako ah. Ha? Every shoot, every igo nimo dito, naa kay 5,000. 5 pesos cash. Ha? Okay na? Practice, wait lang. Practice ah. Sige, practice. Wow! O kung maigo man ka ato, naa kay 5 pesos nga makuha nimo sa kuha. Game? Game. Sige. Meanwhile, Ready na ka, Jelo? Sige. First round. Whoops! Sablay! Second attempt. Whoops! Sablay again! Hala! Uy! Huwag yapon! Blue! 5 pesos! Yeah, again! Oh, nalang kay 5 pesos! Wah, sablay! Sige! Look, 10 pesos! Nalang kay 10 pesos! Sure, di ka mo daot, anak! Sige pa! 10 pesos na! Kaya pa? Iya, alang-alang sa 5 pesos. Hello. Ginahan magkakamudaot. May wamtay vitamins ron, kay wamtay kwarta kanila sa exercise. La! 15 pesos. Ano kay 15? Wala.
daw tara. Wala. Ikapoy na ang baboy. Ah! Kaya pa? Lo! 20 pesos! Ano mo na, bro? Ano mo na? Kapoy na? Pila na tayo mo, ha? 20 na. Sige, padayon pa. Padayon pa. Kailangan ginis yung kwartara. Sarap. Ah, grabe mga supporters. Ilo! Nakay mga supporters! Kaya mga supporters, oh! Dagan! Dagan! Go Gilo! Go Gilo! Go Gilo! Go Gilo! Go Gilo! Sige! Sige! Tapos si Gilo! Sige! Sige! Oh, 25 na! 25 na yung kwarta Gilo! Sige! Sige! 30! Ilo, 30 na! Ano? Sige, ilang ka supporters Gilo! Pas-pasi! La, 35! 35 na! Dami na supporter mo! Wala, gikapoy ng baboy! Gikapoy! Masa? Time out? Time out! A little longer than a few minutes later. Wala, gikapoy na! Asa mga chiro na, gikapagkapoy na! La, 40! 40 na! Wow! Agi mo kay Gumay! Habi na siya maka 50 pesos! Hala! Ang baboy! Ano men? Kaya pa? Mura maging kapoy na kamay! Gamay rang kaon ha? La, 45! Wala, para 50 na! Wala! Dala siya 45 pesos cash, no? Wala! Pumartaan juga ani niya, da? Oh, bagay pon! Naigi ka poy! La, 50 pesos! Di na ka? Kapoy na ka? Ay, gikapoy na baboy. Onda na ko na siya. Tali, Jilo. Dali, mag-istorya ta. Ihatan ako si mo ang cash. Kwarta. Kung gingon si mo 5 pesos every igo ni mo sa ring. Dali. Yes! Stop sa tanyang dapita, no? Before ta mo proceed mo padayon sa atong vlog, no? Tagaan sa natong shoutout tong mga ning comment sa amo ang post sa among page, no? Katong ganahan magpa-shoutout. So, mauni sila ang first 20 ug sa katong mga ni-follow sa instruction para ma-shoutout mo. So, mauni sila. Shoutout to Bim Cuyos, Jeriel Villegas Daitol, Angelian Rosales Galiarde, Rosel Cabansag, Wela Cañete og sa iyahang team Tagay, Sarah Jane M. Sunet, Angel Monterola Tambuboy, Florime Dimapi, Honey Movie, Boss Vixmans, Jimboy Hilig, Roxel Cañete Rosiliosa, Kix Anaret Salvador, Geraldine, Jennifer Salot Escunia, John Rexer Rosiliosa Capio, Emerwin Arellano, Rafael Hista, Clark Dadula ug si Ray Rantuco aka Ray Vlogs, no. Shoutout sa inyong tanan og salamat sa mga ning comment. Bisag wa mo na appeal sa first 20 basin day sunod magpa-shoutout to me. Daghang salamat o magpadayon ta. A few minutes later. So as I promised, no, dara. Gipaningot gini ako ang Bloody Brothers so kay ganahan di siya mo daot gud. Kana po siya nakaigo nya. Nya musta man ang experience? Okay. Kapoy?
Oh, si grabe singo ta nagtuto eh. So arita. Arita. Akong gi-promise siya kay taga-ala ko siya 5 pesos every igo niya. Nya ka na po siya nakaigo boy. So pila ko yatag siya? 50. Oh, 50. So nakana po siya nakaigo, taga-ala ko siya 50 pesos. So bro, are you happy with this? Yes. Oh yes, ang say buhaton ni mo ni 50 pesos. Palit. Dara ba yo? Cash. Dili siya scripted ha. Tinuod yun niya akong yatag siya. Imuha na. Salamat. Ano masasabi mo? Salamat, Chappy. So, yun na lang po tayo mga vlog. If you like this video, please like, share, and subscribe Upload TV. And salamat sa mga nananaw. And sa katong Mama Irene Limbaga, no? Atuwa na yung mga anak dito sa Batad, San Remeo, Cebu. Kaya nangita na sa Cebu, ano? Chicken Pox! Ang pingin mo tanan. God bless. Keep safe always. Peace.